Pipila ka banay sa Panakan Davao City ang nawad-an og panimalay human kini nasunog. Dugang detalye sa report ni John D. Esteban. Subo nga sugaton sa pamilya ni Lilibeth ang bag-ong tuig human mawad-an og panimalay dihang nasunog kini kagahapon sa Upper Malagamot, Panakan, Davao City. Gani temporaryo una kining nakipuyo sa balay sa silingan. Hurot og kaog daw ang tanan nilang gamit, tapot lawas ra ang nasalbar. Bagong tuig. Magpangayimig kaming tabang na makatukod ni og balay. Maunang sana, ma'am. Ug daw sab ang balay sa pamilyang Adelina. Sa ilahang balay usab giingong nagsugod ang sunog. Nako may nasalbar gamit. Wala jud. Maski ni sa tanan akong mga valid ID tanan jud itiin. Wala. Asan po nagtuwag pagkaon ron? Lain kato sa amo. Ang ubang nasunugan naningkamot na lang nga manguha og mga bakal o guban pang pwede mabaligya. Base sa tala sa Bureau of Fire Protection Davao, 7 ka balay ang naugdaw sa sunog, diin 30 ka individual ang apektado. Base sa ato ang investigasyon nga ang hinungdan sa sunog mao ang pagdula-dula og posporo sa anak ni Mrs. Adelina Batangge ug tungod niini adunay 7 ka balay ang apektado sa maong sunog ug ato kining gibinabanaan nga niabot og mga 122,000 ang damage sa maong insidente. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.